Kita mga bana ba? Ay, tamang panda sa mga misis eh. Kung tawagon ganito sa itong mga barkada gani, may lag. Lag ta? Talag sarabay ta makalag. Kita'y padre di pamilya. Dapat kita'y dapat masunod, ha? Kaya man lagi na nato. Dili na pwede nga ng pandar-andar ta. Kita'y kapaning kamot, hago ka tibok adlaw. Tapos kung naay mga hagdan na itong barkada, mingon tag, mabalibad ta. Dapat sugod karon kita'y masunod. Pariya karon. Gitawag ko sa mga barkada, naniya ko mga barkada dali. Mag-inom daw mi, manlag daw mi. Ato na mig bar. Sugot ko. Ako misis o kapalag. Laag, uban ko. Ako'y padiri pamilya, ako'y ga-provide, dapat ako'y masunod. Kita dapat masunod, kita'y gahatag silang gusto. Kita'y panarbaw matagadlaw. Sunod na sinyo una-una. Di na lang ta magpadri di pamilya, di na lang ta mag lalaki kumadlo ka sa mga babae, los-losan ng mga babae. Oh no! Timanin na ninyo mga crack. Kita mga bana, kita dapat masunod. Ito lang siguro. Kay kapoy ko, gikan ko naglaag. Naglaag ko, kumana ko mga barkada. Sige na, ito lang. Tulog sa ko. Good night. Akala ko ikaw ay ako. Totoo sa aking paneng.